Usa ka iro sa Zamboanga City ang gikalingawan karon tungod kay samtang na masahero ang amo niini nga usa ka PUJ driver. Anaa kini nagpungko sa atop sa jeep. Ang ilang istorya atong siren sa report ni Krisa Dapitan. Good vibes gayud ang dala niining video nga kuha sa usa ka netizen kung asa makita kining iro nga anaa sa atop sa usa ka jeep samtang na masahero ang amo niini nga usa ka PUJ driver sa Zamboanga City. Meet Kibol. Si Kibol ang sinaligang pet sa jeepney driver nga si Samuel Ruelio. Ginganlan niya kini og Kibol tungod putol ang ikog niini. Saysay ni Samuel, nagsugod karong tuiga ang pagkuyog ni Kibol kaniya kung mamasahero siya kada buntag. Di daw niya mabiyaan si Kibol sa balay kay daw maghilak kuno. Sumala pa, ganahan gayud kuno si Kibol sa ibabaw sa jeep. No quiere le afuera, quiere la calentamiento, le cachene frío, vale, ta corre, na amo que le quiere. Na tapon na techo con el arriba. Na quiere le na arriba techo. Alegre sa tamila con este. Ang cute sila con este iro. Kay sabe, mambalance daw arriba. Apan inig kaudto, kung masinati na ang kainit sa panahon, ginapanaog na ni Samuel ug didto na siya maglingkod sa front seat. Sumala ni Samuel, wala daw angay ikabalaka iyang mga pasahero kay anad kuno si Kibol sa tawo. Gitrain kuno niya si Kibol nga dili mo ambak samtang nagadagan ang sakyanan. Gani malipayon si Samuel sa mga taong nalingaw kanila ni Kibol. Thank you también sila din palangga yang kuan di mi iro. Como tan kuan también sila tan video. Thank you también kanila. Oh, de verdad man si Kyle hindi safety pero makin pakilaya to con ele pone arriba. Hindi dili kay sabit limang balance con ele arriba kay jutay pare. Sabi ale kilaya disyo kuan así dari arriba. Makin kilaya de corre. Hindi lang takay gayot. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.